kapulisan ug publiko gipahinumduman sa ilang responsibilidad sa paghupot og armas karong panahon sa Pasko ug bagong tuig. Mga terminal ug pantalan sa Subo gidagsa sa mga sumusakay alang sa bakasyon panahon sa Pasko. LTFRB mitanyag sa mga special permit alang sa biyahe sa mga bus sa mga lugar nga daghan og pasahero. Mga tindahan na puno sa pumapalit alang sa last-minute shopping sa dili pa ang Pasko. Tulo ang patay samtang unom ang kritikal sa 40 nga nanakay sa truck nga nahulo sa pangpang sa Ilihan, Tabugol. Maayong hapon Sugbo, Kabisayan, ug sa uban pang mga dapit nga maabot ning atong tulumanon. Ako si Frank Malilong Jr. Ihatod namo ang mga nagunang impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Gipahigayon kagay ng buntag ang dungan nga muzzle taping sa armas sa tanang sakop sa Philippine National Police tibuok nasod. Bisan pa man og supak sa maong kalihukan ang Regional Director sa Police Regional Office 7, iya gihapon ning gibuhat aron tumano ng ilang labaw. Gipaubos na sad ang kapulisan sa heightened alert status nga mulungtad hangtod sa Sinulog Grand Parade sunod buwan. Andrea Patenia, Sugin Limi. Dinhi sa Police Regional Office 7, kapin sa usa ka gatos ka pulis, ni pagawa sa ilang mga armas aron patabunan human sa ilang flag ceremony. Gipahigayon sab kini sa nagkalain-laing police station sa Subo. Apan kun si PRO 7 Regional Director Police Chief Superintendent Danilo Constantino maoy pasultihon, di na kinahanglan pa ang maong proseso ug nag-usik-usik lang og masking tape ug pentel pen. As responsible law enforcers, we know that we are not supposed to fire our respective firearms during holiday season, especially during Christmas Day and New Year's Day. Matud pa ang kapulisan mao kinahanglang magsilbing ehemplo batok sa indiscriminate firing, mao nga kun magpabadlong. Of course, investigation, and if you will be proven guilty, dismissal from the service aside from filing of criminal charges against them. Hinuon gipasabot ni Constantino nga dunay mga higayon nga mahimong gamiton sa mga pulis ang ilang mga armas atol sa holiday season in kaso og kinahanglan silang moresponde og mga alarma. Pangmango sa hepe sa PRO 7 ngadto sa publiko nga sama sa mga sakop sa PNP, di sab sila mahimong magpasagad lang sa pagpabuto sa ilang mga armas atol sa pagsuga sa Pasko ug sa bagong tuig aron malikayan nga adunay kinabuhi nga mapagan tungod sa mga saad nga bala. Matud pagi kinahanglang magtinabangay ang tanan aron makabot ang zero casualty target karong holiday season. You should be responsible gun owners. Pero yung iba kasi medyo parang ginagamit na pagsalubong sa New Year yung barel, and it should not be the case. Usa sab ka command conference ang gipahigayon ni Constantino kauban ang mga provincial ug city director sa rehiyon aron pangayuan sa ilang security plan alang sa Pasko ug sa bagong tuig ug pahimangnuan sa mga standard operating procedures alang sa seguridad sa Central Visayas. Usa niini ang pagbuntar og police outposts alang sa dugang police visibility, hilabi na sa pagdagsa sa mga tao sa mga shopping centers. Nimando sab si Constantino nga kinahanglan adunay mga pulis nga kanunay mag-roving sa mga ATM machines. Aron kadungagan ang ilang puwersa, dugang mga pulis na sab ang gipang-deploy gikan sa Regional Public Safety Battalion. Dugang ni Constantino nga ang ilang heightened alert status magpadayon na hangtod sa kasaudugan sa Sinulog Festival. Andrea Patenia, News 5. Daghanang mga tao sa mga terminal sa bus ug sa pantalan sa dakbayan sa Subo, kasagaran kanila gustong mamauli sa ilang tagsa-tagsa ka probinsya. Jinky Baguio, Sugin Limi. Gikan pa sa Australia ang pamilyang Smythe. Tuyo nila nga karong Pasko ug bagong tuig nga adto sa Kananga Leyte magselebrar. They have a big storm that was last month, and
bisitahon. I think it's nice to see them anyway alive and Ang pamilya ni Joy sa Canangalete mo'y usa sa naigo sa bagyong Yolanda. Mao ngang iyang Australiano nga bana nga si Vincent misaad og gamayng hinabang sa naapektuhang kabanay ni Joy. We have done, and I'll probably spend the next 2 weeks helping out and rebuilding. Usa lang ang pamilyang Smythe nga midagsa sa Pier 1 karong adlaw. Istriktong gipatuman ang seguridad sa pier, sama sa body frisking ug ang pag-agi sa tanang bagahe sa X-ray machine. Samtang sa South Bus Terminal, daghan na sab ang mga pasahero. Gipasalig sa LTFRB ug sa Operations Manager sa maong terminal nga kaigo ra ang mga bus nga masakyan sa tanang tao. Aron masiguro ang kaluwasan sa tanang sumasakay, muhimo sab og random check-up ang LTFRB sa mga pampublikong bus. Akong tambal kanila nga ato una nga check-upon ang atong sakyanan kung kumpleto ba kita sa mga papilis o nga roadworthy ba nga mo biyahe. Jinky Bargio, News 5. Nangayo og 40 ka special permits ang Vallecar Transit sa buhatan sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board aron ma-accommodated ang ilang mga pasahero. Humanwa libkasa ang suspension order sa dapo nila ka bases. Marin sabang Sugidlimi. Mapag-holiday season gipanglantawan sa Cebu South Bus Terminal ang pagdagsa sa mga pasahero nga buot mamauli sa ilang lungsod aron sa ulugon ang Pasko ug bag-ong tuig. Apan karon nga gisuspenso sa LTFRB ang napu ka unit sa Vallecar Transit, gilauman sab nga maapektuhan unya ang rota sa Santander. Mao nga karong adlaw mikuha og 40 ka mga special permits ang tag-iya sa Ceres Bus aron maakomodar ang tanan nilang pasahero. Nasayran nga wa palibkasa sa LTFRB ang hangyo sa maong bus company nga inighuman sa sinulog na lang i-implementar ang suspension sa napu nila ka bus. Ang akong problema ang dumagiti ra gyud kay dili nila makontrol ang dumagiti. Gikumpirmar sab sa LTFRB nga base sa nakalabayng katuigan, daghan na ang mo-apply og special permit usa ka semana sa di pa ang Pasko. Ug aron masayo na lang alang sa mga bus operators ang pagkuha og permit, nagbutang og usa ka team ang LTFRB nga may moproseso sa permit. Doon na tayo ipapwisto dito sa mga mall, sa mga North ug South Bus Terminal, aron pag-monitor inubanan sa LTO kung kumpleto ba o mga mga papilis ang atong mga sakyanan nga gabihayan ang mga lugar. Apan problema karon sa LTFRB kay daghang mga snatchers ang naglatagaw gawa sa terminal. So I hope ang Cebu City mo action sila nga nagawas kay daghan kay since Friday sobra na po nakutan. Gilauman nga mas modoble pa ugmang adlaw ang gidaghanon sa mga sumasakay nga pasahero. Madin Sabang, News 5. Duha ka panimay na ugdaw sa sunog kagabi. Samtang kabumbiruhan padayong mipahimangno sa katawan nga mag-amping batok sa sunog ug sa pabuto karong Pasko ug bag-ong tuig. Ray Pasaporte, Sugidlimi. Mukabat sa 200,000 pesos ang danyo sa duha ka balay nga naugdaw atol sa sunog nga miulbo kagabi sa Sitio Bayabas, Barangay Mambaling. Nagsugod ang sunog sa balay ni Epifanio Hirado nga gipuy-an sa iyang pag-umangkon nga si Ethel. Niluag na circuit breaker ang gituang hinungdan sa sunog. Baik ako doon. Diskarap naman siya. Gaw ko. Pagkatotoo, di pa ako sa balik. Ang giyo balik. Init ang kita na. Ayaw na balik. 8:43 na dapat ang alarma. Akong alarm? Alas 9 G's. Within 25 minutes. Ang kaling nga alarm? First alarm ka, first alarm. Atol sa pagsugat sa Pasko ug bagong tuig, ang kabumbiruhan ng apod-apod ug mga leaflets sa kabarangayan aron mapahingmangnuan sa paglikay sa sunog. Matod ni Opulentesima, di kinahanglan malikay ang mga tao paggamit og mga pabuto nga naghatag og peligro sa kinabuhi sa tao ug sa sunog. Pasaporte. News 5. Kritikal pa karon ang sitwasyon sa unong katawo human madisgrasya ang gisakyan nilang truck niya atong Sabado sa buntag dito sa lungsod sa Tabogon.
Tulo ang nakalas ug dulan sa 40 ang naangol. Ryan Sorote, Suginlimi. Wa magdahom ang dulan sa 40 ka mga manapasay ug tubo nga madisgrasya ang ilang gisakyan nga dump truck niadtong Sabado sa buntag sa bakay ilihan lungsod sa Tabugon. Nahog sa pangpangamong truck nga dunay gilamon nga 20 ngadto sa 25 ka tiil. Gikuha sa mong truck ang matrabante ug panginunta sa katuban sa dakbayan sa Bugo. Kung inyo makita sa akong kilid ug sa akong nahimutangan karon, nagpasag ang ilang mga gamit at pila niini ang ilang mga bags, mga sanina o mga pagkaon. Dead on the spot ang 13 anyos nga si Warren Cañas o ang 20 anyos nga si Jovlan Puebla human madatugi sa truck. Namatay sa tambalanan ang sinaligan sa ilang gitrabuhoan nga katubhan nga si Leonardo Ibanez. Isa rin siya magkumpay ko. Sige na sa badong sweldo man. Nang lakaw sila man sa'yo, wala sa'yo sa kuwasta. Pag pagbukas among mata, kanang buhi pa din taon ni. Pero nga, kung ba na, may tuwag ayun, di malo. Patay ang akong balik. Kasagaran sa mga biktima, nakahiagom ang mga samad, bunog o mga bali sa ilang lawas. Swerte kining masuso, nga garas sa naangra ang iyang naangkon, human daksa sa iyang uyuan. Ako raman ang gikuhan, pagka bantayan ako nga, aragi pa doon ang kahir sa mga, ako lang siyang gilitan, ako lang gitabunan ba? Na, mana nga, may lawman na siya. Daling gidala sa ospital sa Bugo City ug Medellin ang mga samaran. Unom niini ang naa sa kritikal nga kondisyon. Migawa sa investigasyon nga nawad ang kontrol ang truck nga gimaneho ni Jude Pederano human masag-id ang atubang bahin ini sa line truck nga gimaneho ni Norman Monteron kinsa misurrender sa usa ka pulis nga nagpuyo sa lugar aron di kini makulatahan. Bertek mo yung driver niya dilambag. May pagkapangkada sa akong kilis contract. Kuha na ko kontrol sa dagan. Ikis naman akong dagan, tipas man pa doon sa ubos. Pangpang naman pa doon akong gidriban. Di, gida kong sa, kay iya mo kong idot tapos maayo. Kay iwa pa kong iya pa kong gitigaan. Di, ni mga igo. Kasi po sa mga testigos ito, katong ikandakan, mauman po ng ilang istorya nga, try good na siya, iberte ko niya. Saka, sangit na inoon. Matod sa mga residente, na danger-prone area ang lugar kay kurbadahon kini. Magatubang og sumbong reckless imprudence resulting in multiple homicide and physical injury si Monteron. Temporaryong giabagat sa pamilyang D ang tag-iya sa disgrasyang truck, ang pagpatambal sa 37 ka mga nangaangol, samtang wa pa gipasalig nga hinabang ang tag-iya sa nakadisgrasya nga truck. Ako mientras tanto sa dili pa natong mahibaw-an o kung sa kay wala pa may desisyon, wa man sila motungha dere. Ako mismo ang sagubang sa mga galatuan. Ryan Sorote, News 5, Tabugon, Cebu.